Saan ka pumunta? Sagingan ba yun? Iya, da. What's up ya? Ay, kaya lang ha. Ay, kato kuhaan ako. Sagot to bay? Oo, kuha na ko. Kaya ko balik ulit sa. Asa man sa bay? Ay, amo kagikan bay. Ay, ako ginatan ko ba? Ay, binakupuan. Kwarta. Kelde. Ay kato. Hmm. Ay katong ano maguna sang hilo bay? Manang kasagingan ako di abay. Mo na akong kasagingan bay. Tapos ikaw mo bantay diha. Mo ba tayo ko? Katulos ang ulo taga na ko kat. Ay, tanda bus. Kuto na bus, gani lusa. Gani Katulugon na kayo ba? Pero karatiyon mo pag mano. Ako bahala bus. Igo na sa akong mga wasip, bilibin. Pero matulog sa ko. Oh, sige. Bantayan ni mo ha. Bantayan ko. Pagkaugma. 100,000 million. Oh. Yeah, pero sabi. 6 gigo ugma boss. Sige, bye-bye. So, ada sige. Okay. Okay. So, grabe. Bantay na ko dili kay pusa nga kawatan ni ron. Sige, boss. Okay, boss. Ay, libang di Oh, lagi, boss. Okay. Goal! Kita lagi kuwatan ni ron. Di mga bali. Nawin ako song. Ay, kahit. Pakyap. Kita lagi drum balik-balik ni ron. Sagingan ni boss dari no. Dapat kayo ba? Ilang saan to? Murag na itahao ba? Usa ining tahao sa kwaron. Pagpagasa. Tago pa siya. 3, 2, 1. Lapad kayo sagingan ni boss ba? Grabe ba? Sus. Lapad kayo nga sagingan niya. Ha? Nakadunggan? Iring. Meow. Ano sa mga sagingan dari dong? Ay, Unsa ka dari dong? nalibang. Kita rin bay. Unsa bay? Nalibang ka? Dong. Nalibang ko. Ano sulod-sulod mo ka dari sa mong lupa dong? Ay, bawal dahil dre. Bawal dong. Ay, libang mo Kasi among talungan dahil sa hirit mong talungan naman oh. Wala may talong sa una. Oh, nalibang ka dahil tayo na ko. Ay, lupa na. Unsa ka ay katik-katik dia. Rapihon ti ka ingon ni boss. Balik-balik kita. Balik Sabihin na. Balik-balik kita na eh. Balik lagi. Saan ka pumunta? Hello mga guys, magkaigot kami gamay. Nag-aasi ang internet. Hello mga WhatsApp, mga kapitulya, mga Swordox. Everdeck, eminay. Mauning lugar sa Kidapawan City, Manila, New York. Let's go! Mauning akong manghod, nga parte kadungol. Ha! So, Pakita yang naho nga gwapo mong manghod oh. Okay. And guys, sorry lang sa inyo. Kasi alam nyo naman na hirap ng buhay ngayon. Tapos ngayon lang kami naka-vlog. At angkol, sensyahan mo kami. Alam mo naman busy kami. Sana mapatawad mo kami, Angkol Gaga. Pasensyahan mo na putol yung vlog namin. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Call. Kami wak edit single kami. Karon nga. Sige, bye-bye. Single may gimme guys. Uy, so mag-uy. Wag yung kalimutan mag-like, Mag-like at mag-subscribe subscribe sa ating at mag-click sa button sa among vlog. Bye-bye. Bye, guys. Tagis panahon ron ba yoy? Kana akong talong ba, parte ka tambok. Sao naman ako ni kaunon. Tambok ka, padani oy. Loko na